Ang pastor dili piki, ang pastor dili sulpot. Kay tungod ang pastor nagkinabuhi man sa kabubot-on ni Jesus ug labaw sa tanan, ang pastor nagwali sa kamatuuran nga naa sa Biblia. Hallelujah! Dalaygo ng ngalan ni Jesus sa walay katapusan. Actually, wala ko'y problema in terms of kanang miingon sila nga nagsunod sila sa kinabuhi sa gitawag og balang kasulatan kining mga amigo nato nga mga pastoy. Wala ko'y problema na og dili pud na question kay para sa kuha dili na sa basis na tinuod na ka. Kay bisan ganing balang kasulatan St. Matthew chapter 7 verse 21 to 23. Tatawag tinaw ang nakasulat nga ang Kristo naa siya gipang saway, naa siya gipang condemned nga magwawali may tungod siyang pulong, nag-ayo pag mga masakiton tungod sa iya hangalan, nagpahawa pag mga yawa tungod sa iya ngalan. So buti pasabot, dili na ko na question concerning sa inyong mga maayong buhat. Ang question din na ang inyong otoridad sa pagtudlo concerning sa pulong sa Dios. Kaya kung mayong kag pastor manggod, biblically speaking, refer man na sa mga pari. Dili ba na refer ninyo? Kanang mga nimbuto lang karon nga century, dili na refer ninyo. Layo na kayo mustinae. Ikaduha nga tawag ini nga point. Ang pastor nakasulat sa balang kasulatan pari. Dili pastoy-pastoy lang nga gikan sa gitawag og Amerika. And kanang pagsunod sa pulong sa Ginoo nagabase maguna sa tudlo sa simbahang gitukod ni Kristo. Ang gingon ni Kristo ba sa 1 Timothy chapter 3 verse 15 nga haligi og patukuranan sa kamatuoran. So imposible man na makatudlo na siya sayo kung haligi patukuranan sa kamatuoran siya. Di ba? So kung mingon mo nga ang simbahang Katolika ang mga pari gitawag sayo, kinsa ang naghimo sa hukom? Kinsa ang nag-judge kamura pod nga misulpot sa tawag ining after the 16th century? Dayo na kayo na sa gitawag og tinae. So pumingon mo ang mga pastoy dili piki oy. Mo admitar mo sa dili mga piki mong dagko. Kanang inyong kinabuhi plantada lamang kana nga kuno tinuod daw mo pero ang tinuod ana mga murderers of souls mo. Tigpatay mo kalag. So bisan pagkapila mo mutuman ana nagkasulat sa balang kasulatan kumo kay dili mo connected, dili mo wa may connection kang Ginoong Jesucristo, wala may kalabutan sa otoridad na gihatag ni Kristo sa iyang simbahan. So ang mahitabo niya na piki gid mo. Kung piki mo, mo nang gingon ni San Pablo nga nagwali og laing Hesus, 2 Corinto kapitulo 11 bersikulo 4. And at the same time kanang inyong pundok, kanang inyong gipangwali ipatunglo na. Nga naman kay di man na may gitudlo sa gitawag og mga apostol nga motuo kag mga pastoy nga way connection kang Kristo. Yung pa San Pablo bisan gani kami. Usa ka anghel magtudlo og ebanghelyo nga lahi sa among giwali ipatunglo. So matunglo gyud mo anak kay nagwali-wali man mo nya wa may connection sa Ginoo. So dapat namin connection sa Ginoo kay ang hugot sa grasya sa kaluwasan naa sa Ginoo wala sa inyo. So mo na kung may connection niya, dili mo connected niya, bisan pag kinamunit pinakabuutan sa nang buutan aning kalibutan na wa gihapon ni pulos kanang inyo ang gihimo sa hinungdan nga ang kaluwasan naa kang Kristo dili gikan sa inyo ha. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II.TV, Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II.TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.